Hindi na kaya itong player, oh. Nani siya dula karon. Oo. Ay, ate, kupuha sa player. Ay, abi babay sabi. Kaya nasa invitation karon nga. Nasa dula. Outfit na kaya itong player. Ika ko halo na ni ron. Tanawon to lang ginato na yung hangin og makasugakod baka karon. Ginaw dili pareho sa una ba. Nana. Ako yung assistant mo ron, oh. So, auto sapatos, clear. Go kasi. Patos. Ugool, magahugaw nga, gaulan sad. I-share niya to ang clear guys ha, kay ay nga hinaot ng budaog. Dili halhalon. Anong dili ni? Kaya amot lang, ug halhalon magdili. Wapata kay balo, mahibuan na to niya. Okay. Sige. Nagdala na ko sa imong tubig ug tawil. Sir, sa ko kay ron ni kagandagan di ko magunitan. O dili kuan ba kay. Nga kag Mongol lagi ana. Sumat. Sige kana. Okay. Iyo ha gyud. Ana gyud ang basketball biya. Insert din na. Insert gyud. Okay. So may mga istorya ka sa Mundula? Pinaghandaan, parang hindi pinaghandaan. Ay, kalit-kalit ako nilahang pag-invite eh. Sige. Ang yawis mo to? Nga, diha. Hindi na ito magmotor kayo naroon ito diha. Warm up atong player kay outfit kayo. Warm up. Aron dili hanga ko dunya. Pag bato-batok break mo kasi unang mo kan. Sige, bato-batok mo taya. Mayo ka na siya. Kanang mga leader mo magbato-bato break. Ana? Dog mo ne. Ge, unang kan. Una to. Asa may bater ni. Lapot na. Kamoy una. Permiro, oy, makaigo atong play. Agi. Nah, mga butalua po ninyo. Bantayin naman ko. Dilay, bantay dalay. Manada. Ni naman ko sila kapatid. Nah. Patay oy. Ano ka man to? Nah. Makawan to. Yate. Nah, mga man to. Yan gipulit ang chinilas. Lagpak ka na. Pak. Oy, dool kayo. Kakabot. Ikaw, Alma. Si Alma na lang. Ikaw, si Alma. Kasi nila. Ada ano kan? Sama wala man na orienteng player na to. Pak. Patay, dito na karon. Dito! Ay, saan? Lagi mo man. Ay, ano ka man eh? Nilagpak na sad. Listen.
Ako ba? Uy! Ah! Nice! Dagdag! Napa may hot dun minimo. Ulit good. Rika! Hukul mo lang! Salam! Dili, uy! Ulitin! Tragit me! Kanalay! Bilangin mo atin ito pa! Na, way nakaigo. Sila naman mo. Dua! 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 Talo na mo! Kaya, be! Na. Danila! Amis! Danila! Pak. Okay. Pila na lang. Ko. Ko. Pili ka na mo. Kita na, doon tayo. Halika, sige. Dali. Pak, kaigo. Nah, taon. Kapoy. Ingat kayang ano? Clear oh. Oh. Apit pa kaya.